Og karon for today's video, before magpasko, mga aon sa tag steak nga medium rare. Be. Alaka. Gina. Kinidugay na ni nga request sa akong anak nga mag-steak daw mi, din kato daw medium rare nga pagkaluto. Kay gusto siya makatilaw unsay lasa. Kunya karon atong tilawan. Okay. Medium rare. Medium rare, wait and on. Og karon atong pagbigyan ang steak nga iyang gi-request. Og diha nag-ilis dayon mi sa among kinakusgang sanina og kinakusgang short. Suoton dayon natong jacket nga over 1 million safe man hours nga gihatag sa among kumpanya. Og kung kini nga jacket imong permi nga suot, buot ipasabot, safe ka permi. Og diha naa na mi grocery para mangita sa iyang steak nga gina-request. Pag steak. Yeah. Dadan. Steak gili. Naman dia. Dia mahal kayu. Tawa. Apa itu? Ini mung barato. Ini Og nabadlungan dayon mi sa staff kay bawal di ay mag-video. bawal na ba ito? Bawal. After na mo pamalit, dako na kayo ngisi. Excited na daw kayo siya sa iyang steak nga medium rare. Og before nato lutoon ning steak, ato sa unahog luto ang ham. Og first time nako ning magluto sa ham nga pina-oven effect. Og karon sugdan na nato ang steak. Ambot og sakto ba ni akong mga kipangbuhat? Basta kay mora na akong nakita sa mga video sa YouTube. Butangan na daw og black pepper, salt, daog na. Ikaw. Dah tara. Yang ginaw ka wala? Ang ginaw. Salt? Salt? Punya ka maguna. Parat na yun. Tax ka lang dia sing lam-lama. Sama na, uwil. Mapilit na. Ako ba kayo eh. Kibutan ang limit ko. Amo na yung makapagod. Ganawin sa gawa. Sarang. Ngayon na ginundunan. Ya, bebangsang ya. Sabi natin, kuha na na. Udah gue lewat na. Dali na na. Naprito na kayo. Og while galuto ko diha, sige ko gunahuna. Unsay ti mailhan og medium rare na ba? Pero ako na nang gikuha, bahala kung sa'y resulta. Kaya ang isa, excited na kaayo mutilaw sa iyang steak nga medium rare. What's you do, guy? I'm so hungry. I will fire you if you took so long. Karon atong makita og unsay resulta. It's style medium rare. Easy ka rin mong kuhan mo. Hello, medium good bing. Eh. Iyayag yung cellphone mo. Medium rare yo. Medium rare din yung gusto ah. Abi. Abi. Alaka! Ginaw. Kagura ni mo ma. Kaya si Diba? ko yung itsay mo ah. Ay samo. Unya na. Hello. Ang isa dili. Camut lang. Jumber na dako biya na. Wow, boleh ba minta? Gutom na ko.
Hey, I'm so hungry. Alright, so luto na and it's time for the judgment. Judgment daw siya mo tilaw. Kasi kami nag-request. Okay? Yeah, wait. Just wait. Og asin. Wait, asin. Go, gini. Ilang mo na gid kana? Kana? Oh, kana. Gi. Unta, di mo tagatagog tiyan. Lagi. Gi, nga. Sabi? Ha? Sushi. Layo na. Sabi? Kasi nag-request nga mag-kuhan daw yung mag-steak. Kanya, dili lagi hapig nong. May dili. Ha? Sawan, siya yung lasa. Sige. Wala na yung mga mag-asin. Asin, oo. Nagka na mag-guna Wala asin. na yung mag-ibutangay. Para? Ayaw. Diba yung sabi? Satisfied. Oo. Kadugo pa. Tindog. Ikaw. Ikaw. Rasa. Video. Lami? Ha? Boleh lami? Okay. Lagi pa doon. Kahit kayo. Lami dili. Lami? Ay, siya? Kasi lagi kayo juicy. Oh, iya, like. Ikaw gali. Pero gara na ni bay. Medium rare. Medium rare, wait and on. Karne. Medyo rare. Malaman. Ito man. Nagkanon ka? Lami siya pero malasa na akong karne ba? Saan ka na? Medyo rare mo. Tuon na to ni Ron. Sa tinuod lang lami man siya. Dili lang kayo na ko bet ang karni nga lasa. Kay lahi man tong lasa sa karni nga akong sigig katilawan. Og diha among giluto og otro para among makaon og dili mapadulong sa ero. Pagod na. Uwi. Sa. Huwag yung lupot. Yummy?